Mayong adlaw na sab kaninyong tanan, welcome na sab sa atong YouTube channel, Preparing for Eternity. Gani na natasabta sa atong part 3 nga pagtuon sa balaang kasulatan nga ang atong topiko niini mahitungod sa ang ikapito. O gani atong balikan sa tipik mga pinalangga ang pagtuon nato sa Exodo kapitulo 16 bersikulo 23 nga nagkanayon dinhi atong hatagag pagtagad. Og siya miingon kanila kini maong giingon ni Jehova ug maong balaan nga pagpahulay ang adlaw nga igpapahulay ngadto kan Jehova ang pagalutoon ninyo lutoan ninyo karon ug ang pagalungagon ninyo lungaga ninyo karon ug ang tanan nga makapin kaninyo tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Usa sa mga pamaagi sa pagbalaan mga pinalangga sa atong pagtuon nganong pahunungon ita sa pagtrabaho aron sa pagbalaan. Usas mga paagi sa pagbalaan mao di ay nga kinahanglan mag-andam ta sa atong pagkaon nga panahon sa Sabado wala natay pagalutoon. Dagan niya, di ba? Ang tipik na dunay mga usahay, mga gitawag o mga alibay nga makaingon ta nga kaniadto ra kay di man high-tech karon high-tech naman. Liso na malang. Buot pasabot mga pinalangga nga applicable lang sa mga pobre ang kanang dili pagluto. Pero sa mga dato kay high-tech man, okay na. Dili gyapon siya no. Dili gyapon mahimo nato nga alibay tungod kay dili pud tanan kita karon mga dato. Di ba? Nya ikaduha pod nga punto, ang issue dinhi nga kinahanglan nga walay buhaton. So magaan man na og sa madili gaan ang Biblia nag-ingon nga unsa man kinahanglan nga naay pagbalaan ug usas pagbalaan ang panahon sa igpapahulay wala na untay pagalutoon. Pero usahay makaingon man ta mga pinalangga. Daw be ug naay mga bisita maabot. Di ba usahay atong mahunahuna ba ang atong gihunahuna kung supak ta kanunay mga pinalangga kana lang mga ang mga rason na lang ba mga pamalibad na lang, objection na lang ato. Pero kung atong hunaon baya mga igsunan, kung tinud-anay tang mangandam, pwede man ta nga. Base, kabalo man kita kasagara, na mo anak sa simbahan, o ato lang daghan-daghanon, ay atong pag-andam. Kay kabalo man ta, kung naatas sa simbahan, naamay mga unsaman, naamay mga taong magpahibalo nga mo, anak pa. So ato lang daghanon. No? Pero kung wala gyud unexpected unya na ubos gid ang kanon dili pud nato ingon nga dili pud nato lutuan ngano man ang pagluwas nato sa kinabuhi mo may importante apan kung tuyo-tuyoon lang pud nato nga di kita mangandam diha pud no ang dili maayo sa atong kinabuhi, di ba? So ato nga nauna so importante usa sa pagbalaan mao di ay nga kinahanglan nga magluto na ta panahon sa adlaw igpapangandam labi na kanang ikaunom nga adlaw nga gitawag adlaw igpapangandam. So unsa pa gyud ang pamaagi sa pagbalaan sa adlaw igpapahulay? Na dinhi mga pinalangga sa Nehemias kapitulo 10 bersikulo 31 na dinhi isulti mga pinalangga 10 versikulo 31 na ay mga punto lang din nga akong kuhaon nga gusto nako nga i-share sa inyo ha. 10:31 ang gisulti ni Nehemias 10:31 nga nagkanayon din og kon ang mga katawhan sa yuta magdala og mga manggad kon bisan unsang makaon sa adlaw nga ipapahulay aron ibaligya nga kami dili mo palit ni ini sa adlaw nga igpapahulay kun sa usa ka adlaw nga balaan. Dina nga punto mo na gusto nako pasabot kaninyo. Kung dunay mamaligya kinahanglan nga di ta mamalit. Diba? Kung magdalag mga manggad, mga butang, mga isda na din na mga unsa pa nang i-offer padalitan baligya o kaha mo adto tas tindahan kay mamalita kinahanglan likaya nato kay ang pagbalaan sa adlaw ipapawlay
bawal ang pagpamalit mga pinalangga. Ngano man, before ang adlaw igpapahulay naamay gitawag adlaw igpapangandam nga ang adlaw igpapangandam mao ang Biyernes. Ang ato din mangandam ta. Ana siya mga pinalangga, no? So dili lang ta kay kanang mga objection lang ato Ang Ginoo nakabalo sa atong kinabuhi. Kung unsa ang atong gibati o pulos lang bagid objection ang akong gibuhat tungod kay di gyud ko ganahan motuman ni ini. Diba? Usahay mga higalaan, mubiya ni usa ka kaulawan sa katawuhan sa Dios. Ngano man, mo nay irason tungod kay ang paglungag bawal pero kita wala. So usahay mahimong kaulawan sa atubangan sa mga tao ug mo nay mahimo nga ilang i-objection nga wala man lagi na nato tumana. So daghano usahay ato ning balibaran kini siya apan maugid ni siya ang tinuod mga pinalangga. Sunod, Isaiah 58 versikulo 13 man siguro na pinalangga. Atong tan-awon ha. Unsaon pagid pagbalaan ang adlaw papahulay. Isaiah 58 versikulo 13. O mabaka ni. Okay? Versikulo 13 nga nagkanayon. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw ipapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan o sa pagtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka himutan o sa balaan ni Jehova nga langdon og magpasidungog kanini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi ni mangita sa imong kaugalingon mga kalipayan ni magsulti sa imong kaugalingon nga mga pamulong. Nay mga punto ko natong sabton mga pinalangga, apil ang paghisgot-hisgot sa mga negosyo. Bawal basta adlaw ipapahulay. Apil ang paghisgot-hisgot sa mga panginabuhi. Bawal unsa pa gyud? Kanang gitawag pug imong kaugalingong kalipayan daghan man no. Pero unsa man alang sa mga magtiayon. Bisan ang kaminyoon, di ba? Bisan ang kaminyoon usa ka balaan, usa ka sagrado. Apan sa adlaw nga igpapahulay nga gitawag og balaan, bawal ka ng kaugalingong kalipayan gyapon. Ngano man? Tuluan ba mong singutan ang mga pinalangga? Di ba? Ang gusto sa Ginoo pahulay ta aron sa paghinumdum nato sa pagbuhat sa kalibutan ug kinahanglan ato ng talikdan usab pugnan nato ang atong kaugalingon ni ana sa buhat sa mga magtiayon ngano man kay gusto sa Ginoo mabalaan nato gyud ang iyang adlaw igpapahulay. Pahiyom ka no? Pero mo ginay tinuod. Pangutana na pud. Dabi, Brad, kung moabot og Biyernes sa gabi di Sabado naman no? Nya. Dinha matuman ang ingon sa alagad sa Ginoo pagpugong. Pagpugong. O, diba? Kinahanglan na siya. Kaugalingon man na siyang kalipayan. Kung gusto nato sundon ang balaang kasulatan mga pinalangga, mao gid ni siya ang tinuod. O kinahanglan atong pugnan ang atong kaugalingon. Yan. Ang tao nga magpugong siyang kaugalingon si Isaiah mga pinalangga 56:2 usa ka nindot ang iyang sulti na ipunto niini nga gusto nakong hatagan og pagtagad. Isaiah 56 versikulo 2. Nasa giingon din 56 versikulo 2 man siguro to mga pinalangga. Ay din. Bulahan ang tao nga nagahimo niini ug ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay gikan sa paglapas niini og nagapugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Ang tao di ay mga pinalangga nga gikan sa pagbuhat o sa paglapas sa adlaw ipapahulay
Unya nakasabot siya sa mensahe nga kinahanglan pugngan ang atong kamot atong mga tiil sa pagbuhat ni anak kay sa atubangan sa Ginoo daotan na. Kung muhunong ta sa pagbuhat sa adlaw igpapahulay og balaanon nato ang Dios ni anang adlaw, ang Dios nag-ingon bulahan. So kung bulahan, unsa may katugbang? Alaot. Kung maghisgot og kaluwasan, kinsa man ang luwason? Ang binalaan o ang mga balaan o ang mga laot? Siyempre, ang mga binulahan. Diba? Ang mga binulahan, mao kadto ang tagan-an sa Ginoo ug kinabuhi nga walay katapusan. Tanawon ko nato. Murag naman siguro ni sa bersikulo 3 itong lang taon. Okay, mura to siya, no? Pagpugong siyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan, kinahanglan ta magpugong. So ato bang nasabtan mga pinalangga? Ako nagalaom nga kini nga mensahe sa adlaw ipapahulay sa ikapitong adlaw, part 3 naman hinaot nga ikaw ako na panalanginan ini. O daghang salamat, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.